pagsugod sa quarantine ang mga senior citizens ug mga minor de edad gidid-an nga makagawas-gawas kay sila ang gihulagway nga kuyaw takbuyan sa COVID-19. Apan ani ay 69 years old nga senior citizen nagkat-on sa social media. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Subjects, looy kaayo nagkagiwatay. Pasaylo ako tay, imong anak Fernando. Age won't matter. Ilabi na kun musika o pagpalagsik sa lawas ang isgutan. Hinungdan nga si Lolo Rodi Tutor bisan sa 69 anyos na. Pabagets-bagets pa ang outfit og musika maoy tirada. Si Tutor usa ka retired bank manager og naanad ang adunay trabahoon. Apan sa stay-at-home order, inay usik-usika ng oras. Gigamit niya kini sa pagtagik og mga awit, pag-ehersisyo og paglingaw sa oras uban sa iyang pamilya ilabi na sa iyang mga apo. Gani upad na ka mga kantang iyang na-compose, na-record og na-post sa social media nga nakahatag og lingaw sa mga netizen ni viral kini. In our current situation, we all feel in condemnation. The COVID-19's infection, it's spreading day and night across the big ocean. Makahupay sa mga kaadlok ng mga kaguol, no, and then pa mga stress reliever mo na nga mas may patingali aron mo productive po kung Siya og ang hamili niyang kapikas padayong ni palambo sa ilang spiritual life. Pinaagi sa pagsalmo sa sanimanang online Bible sharing og prayer meeting kauban ang iyang pundok sa Couples for Christ. kanang weak na bitaw immune system mo man ay dali ra kayo biktima ani. Akong advice nga og dili importante ang paglakaw sa gawas, di na lang gid mo gawas. Alang kang tutor, gikinahanglan nga lagsik kanunay ang panlawas, abtik nga panghunahuna ug ang pagpaligon sa aspetong espiritual. Aron mapaligon usab ang aspetong emosyonal, ilabi ning panahon nga way kasiguruan tungod sa pandemya. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.